Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Ellen. Hingkod ang pangintaron. May kanihing ka-live-in, taga Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini namo sa akong ka-live-in nga usa ka seaman. Buntis na manggod ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mag-live-in na lang ta. Helen, Ha? sampahay na ra ba ko sa barko this year? O gusto ko nga may maisip na kung akong pamilya iniglarga na nako sa barko. Unsay pud mo ipasabot? Gusto ko nga magbili ni mo anak. Unsa? Paangkan ko nimo daan? Paangkan ba, uy? Mandubag mag ko. Mandubag ko sa akong obligasyon. Bitaw, seryoso ko. Gusto ko nga sa pagpauli nako, may maisip kong pamilya nga ulian. Nga ako himuong inspirasyon sa akong pagpanakay sa barko. Sige na. Maglibi na ta. Live in? No, sugot ka ma. Ay, pastila ninyong mga batanon ron sa. Yano-yanohon man lang ninyo ang pagpananghin nga mag-live-in mo. Uy, kami ka ni Adto. Maglisod gani mis pagpananghin sa among mga ginikanan nga magminyo nami, magpakasal. Kamo, live-in ang inyong ipananghid day. Kani Adto manggod to ma. Og mahal masab na ako si Joshua ma. Og dili ko gusto nga mangita siya og lain kung ako siyang baliparan. Ay, ma, sige na, good. Tabangin ako pasabot ni Papa pa. Di lagi ko magutman ni Joshua, ma. Siman man siya, ug buotan pa gyud. Siman lagi, gawa pa makalarga. Malargahay na gani rong tuig ka. Nagkumpleto pa lang siyang mga papeles. Aw, hinoon. Buutan man ang bata ah. Ikumparar atong una nimong uyab nga wa pa'y trabaho, di pa gyud mo respeto na mong papa ninyo. Mama sad uy, ano lang gutuhis ko tang akong ex ko. Ah, unya, unsa man ma? Sugot na ka nga magtipon mi ni Joshua? Unsa man? Gusto ra kanin atong puyan? Pasensya na ha. Kini lang unang atong love nest. Love nest ka dyan? Okay ra ko eh, bisan asa. Basta kauban ka. Hey. Kipasamot ko nimo og ka-in love nimo da. Diri ka ni be. Sugdan na nato ang pagbuhat og baby. Ay! Uy! Ibutang ko ba? Imo mo ka kong gialsa. Oops. love you, Ellen. I love you too, Josh. Tagaante ka og kauban nimo. Kung mular ka nako. Gusto ko nga inig uli na ako pohon. May baby na din eh. Ellen. Josh. Nganong karon lang ka? Ha? Di pa gani ko dugay nakagikan? Milapas na kaso sa kaoras sa gawas? Aw, inuras din eh. Kinsa imong kauban sa gawas? Kinsa imong kaistorya? Uy, hasta ka na, Lin. Gusto pa nimo may bawan? Babae pala yung kaistorya nimo dito. Uy, naunsa man ka, uy. Kalit ra magkagkaingon, ana. Kalit ra kagkausab. Pirmi na gid ka magminaldita. Mabdos ka? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sud sa among pinag-ipon ni Joshua, wala di ko makabantay nga mabdos na ko. Grabe ang akong gibati sa akong pagmabdos. Makaingon gyud ang akong kaipon, nga dili ko ingon ni ini kaniadto sa una pa mi nagtipon. Apan dihang nagmabdos na ko, dili na gyud ko makakontrol sa akong kaugalingon, sa akong kamaldita. Permi na lang ko magduda sa mga lakaw sa akong kaipon, nga gikairita na niya. Ug wa na hinuon mo pauli sa among gipuy-an. Unya, Ma. Maon na na, Ron. Wa pa gani mo makasal, nagbuwag na dayon mo. Pumangkod mi magbuwag, ma. Si Joshua lang, wa na mo uli. Aw, asa pa man day na padong. Nga wa ka naman ka uli, ah. Di ko masugot, ma. Ma, tabangi kong pangitan ni Joshua. Kay mabdos na baya ko. Unsa? Ay, kabaya ni mo, Ilin. Nagdinanghag ka man, day. Siya man ko'y gusto, ani. Kay gusto siya nga may anak na miinig pauli niya puhon. Unya, asa naman siya? Josh! Ha? Namising si Joshua Yats? Simba ko ka, uy. Wa mamising si Josh. Wa na lang magpakita na ako. Di na na ako makontak. Ay ba, maurang istoryaha gyapon. Missing ra gyapon. Yans, may naibawan ka ba niya? Hala no. Kung may naibawan pa ko, limod ko kahanan nimo nga bestie man ta. O dili sa ko katuo, uy, nga layasan kang Joshua. In love ya kato nimo. Ug kanunay kang apil sa iyang mga plano. Wait. Kay nga naman day ha? Unsa man nahitabo ninyo? Ambot yun, uy. Napuno na sab siguro to si Joshua sa akong kamaldita. Wa na sabit ko makasabot nga nung namaldita kung maayo sukad lang ni Mabdos ko, uy. Ay da na nga, siguro ka. Og si Joshua ang imong gipangaan. Oy! Muliwat yung Joshua ng inyong anak, day. Gwapo unya kay ng bata apohon kung malalaki na. Gipangaan ko ka siya, Yans. Oh yes, mauna yan. Mo ni ako nadunggan sa akong lula. Ong atong pangitaon si Joshua, aron makasabot si Ana. Nga naingon ka lang ni Ana tungod kay maabdus ka. Kung dili siya magpakita, day, hala, ipablatan nato siya sa barangay. Ha? Musuporta man ko ang bata akap. Di man ako talikdan ang akong obligasyon sa bata. Josh, di na gyud ka na ako. Pagpadalagi unya ako nimog suporta sa imong pagmabdos. Unya kita. Unsa naman ta, ha? Josh, uli na ba? Wa naman ko masuko. Please, Josh. Wa nang magpakita na akong akong kaipon, sukad sa among panag-atubang sa barangay. Sa pirmero, nagpadapa og kwarta para prenatal nako. Apan karon, 2 months na nga wa na makapada og suporta. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Naglikay na gyud nako ang kanhi nakong kaipon. Dili mi kasado apan mabdos ko. May katungod ba kong mugukod og suporta niya alang sa among anak bisag dili mi kasal? Ikaduhang pangutana. Nagkaatubangay na mi sa barangay ug may gipirmahan siya nga mosuporta siya ning akong pagmaptos. Apan 2 months na ron nga wa na siya makapada. Pwede ba nako siyang ipatawag og kasuhan? Ikatulong pangutana. Seaman ning nakapamapdos na ako ug lumargahay na aron manakayan og barko. Pwede ba nakong babakan ang iyang paglarga? Gipasagdan naman sab ko niya. Ikaupat og katapusan. Kung tao na ang among anak, unsa may akong buhaton aron dili na siya makalikay sa iyang obligasyon sa among anak? Unsa may akong buhaton aron motuman siya sa iyang saad o gipirmahan sa barangay nga muhatag gyud siya o musuporta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ellen. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto medikal, punto si Dr. Obra sa medical, punto legal, no? O mga emotional nga mga pangutanag, mga problema, problema na to sa atoang mga kapikas, karelasyon, sa atong mga legal nga mga dokumento, sa ato ang pagpanrabaho, sa atong mga kabtangan, unsa pa ng mga pangutanaha dinha, ay namo pagduha-duha, ay mo kauwaw, ay mo kaikog kitang tanan, uy, naman tay mga problema, ay mo pagtuo sa Attorney Elaine, sige ra gyud mo makadungog sa kahanginan, matanaw niyo sa Facebook, sigig smile, sigig dagan, way problema, ay da, daghan kay sad mig problemang giatubang na asad, no? Nangita lang mig outlet, naningkamot lang mi nga, kaning mga ingon ani, relaxing man pud ni nga, makalimot pug ko sa ako ang kaugalingong problema, kay gatubang man ko sa uban, no? Pero kanang dili gyud, life will never be without problems. Naa gyud na, apil gyud na, no? So ayaw mong kaguol. Smile, dasig, padayon, bangon. Ay, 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 ay give up, no? Ay atras, forward lang gyud ta. Murag akong eskwelahan nga kanang battle cry, adelante, USJR, forward. No, Radiant children. Bitaw? Ah, mao ni ato ang quote for the day. "You're never too old to set a new goal or to dream a new dream." Tinuod. Kay kaning pagpangandoy, wa man ni age limit kay kung nahuman na kag ani nga goal, lain na sad. If it plan A didn't work, plan B. No, so to dream will always be free and it has no age limit. Wa gyud nay problema mangandoy ta, mo set a goal niya ato ang i-achieve ang ato ang goal, ha? So, ato ang letter sender karong adlaw si Ellen. Hingkod ang pangidaron, na ay ka-live-in, taga Leyte, punto legal ang iyahang suliran. So, ang iyahang kabahin ni sa iya, naman ni siya ka-live-in nga seaman. Unya, buntis na siya. Pero naman ni mga panghitabo. So, mo ni iyahang unang pangutana, guys. Naglikay nagyud siya sa iyahang kanhing kaipon. Dili naman sad sila kasado pero mo lagi ni mabdos. May katungod ba kuno siyang mugukod og suporta niya alang sa ilahang anak basin bisan di mi kasal? The answer is yes. Because ang pag The duty to give support is the responsibility and obligation of the father and the mother to the child. Wa man na naghimong kondisyon ang suporta kung okay pang mamagpapa. Dili. Ang atong basihan, anak ba ka sa imong papa, musuporta dapat imong papa. Anak ka sa imong mama, musuporta dapat ang imuhang mama nimo. Therefore, bahalag buwag na mo, pwede kita kapangayog suporta ngadto sa imuhang kanhing kaipon. Every report report sa guning mga seaman ayun sa mani oy. Kaduhang pangutana, nagkaatubangay na mi sa barangay ug may gipirmahan siya nga musuporta siya sa iyahang pagbapdos. Apan 2 months na ron nga wa siya makapadala. Pwede ba nako siyang ipatawag og kasuhan? Pwede gud nimo siyang warningan og kasuhan kay kung nagpinirmahay na mo nya wa siya mutuman, nakadali na lang ana ipadana nimo sa korte, ipa-execute na lang na nato ang iyahang gipirmahan, ipatuman na lang na nato dito sa korte. Di na na kinahanglan og kiha mo ng execution na lang na of the compromise. agreement, no? Pwede gyud nato sa kasuhan, kamo bang mga laki sad ba? Kibaw mo nga naamoy obligasyon, ayaw mo undang, no? Igo ra mo magpalami niya kahuman inig sa panahon na sa responsibilidad mo kagiw mo. No, ayaw mo ana, guys, no? Kay kamo mang duhaan ni niya, wa may saang bata niya, responsibility man na ninyo. Duphi na ninyo. Total, di man ang mama ang inyuhang gitabangan ana. Inyo mang anak mo, dili man ang mama. Wa man na nag-ingon nakibalik ang mama ninyo, gigukod mo, kinaibog pa ninyo. Oy, gwapo pug kaayo mo, no? Nangita lang na nga dapat mo barog pud mo sa inyong responsibility as fathers, no? Pagpakaamahan, pagpakalalaki pud mo, oy, mura mo mga way bayag, may lang mo glami niya kahuman sa panahon nga pagsuporta, kagiw mo, kakak mo, o, kabati ninyo. Ikatulong pangutana, si Maning nakapamabdos nako basin every report report pud nino og lumargahay na aron manakayan og barko. Pwede ba na akong babagan ang iyahang paglarga? Nga gipasagdan man sab ko niya, nyag imong babagan day. Samot nang way ikadata nimo kay way alote. Samot na kay wala poy kanang kita, no? So maybe ipa-file na lang na paggihan na lang, no, kay ning pakyas man siya sa inyong kasabutan o kasulatan dito sa barangay. Dali ra man kay ning kasuha. Unya ang korte na imo mando didto sa agency ug sa barko nga ang kaning pipila ka thousand, no, nga suporta matag buwan ikaltas og dili i-release ngadto sa imuhang kaipon, kanhing kaipon, kay iparelease sa imuha para suporta sa inyuhang bata nga obligasyon niya. Ay na lang ng pugni, pugna nimo samot pod. Sa may kasuporta nimo, no? Kay mo man kanaya panginabuhi pod. Katapusan, kung mataw na ang among anak, unsa may akong buhaton aron dili na siya makalikay sa iyang obligasyon sa among anak? Unsa may akong buhaton aron mutuman siya sa iyang saad? Kung mabutang nimo siya ug acknowledge siya sa birth certificate mismo nga papa siya, mas maayo. Pero kung dili, there is enough proof sa inyong compromise agreement, katong papel nga inyong gipirmahan sa barangay, pagpamatuod nga ning angkon siya nga kanang batang imong gisabak anang panahon na iyaha, no? So, di na pud ta angay maguol kung pananglitan mangita silag basihan nganong nangingayo tag support, child support, kini angkon man sad siya nga iyahan ng bata, no? Nya pwede gyud nato siya mapapugos, no, nga mo respetar ug mo angkon sa iyang obligasyon anang bata, ha. Boys ha, guys ha, ayaw sad mo ana, guys. Kung kibaw mo na inahitabo ninyo, kibaw gyud mo nga inyo gyud pud ng bata, pagpakalalaki pud mo, no, pangamahan pud in town mo. Bahalag na na mo ilain, pero ayon yung sagdi inyo bata, guys ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.